Kamot Mike Soy. Pagkanindot nga lang tao ng Kristohano, kung magiusa puno sa gugma way panagsina. Pagkatahong nalang gayod nga lang taon, kung ata ng Kristohanon magaiusa na karon. Pagkanindot nga lang tao ng Kristohano, kung magiusa puno sa gugma way panagsina. Pagkatahong nalang gayon nga lang taon, kung ang kanang Kristohanon magaiusa na karon. Sa Diyos kitang tanan usara, walay relihiyon o denominasyon kitang tanan malagsun. Kay sa Diyos kitang tanan usara, ihatag ang matamis kong pahiyon. Pagkatahong na lang ngayon, uwatan ng Kristohanon managatigo. Awit unta ang awit sa panagiusa, pagkanindot nga lang tao ng Kristohano, kung mag-uusa puno sa gugma way panagsina. Pagkatahong nalang gayon nga lang taon, kung ang tanang Kristohanon magaiusa na karon. Pagkanindot nga lang tao ng Kristohano, kung mag-iusa puno sa gugma way panagsina. Pagkatahong nalang gayon nga lang taon, kung ang tanang Kristohanon magaiusa na karon. Kay sa Diyos kitang tanan usara, walay relihiyon o denominasyon kitang tanan malagsun. Kay sa Diyos kitang tanan usara, ihatag ang matamis mong pahiyon. Pagkatahong na lang gayon, kung ang tanang Kristohanon nag-Diyos kitang tanan usara, walay relihiyon. Pagkanindot nga lang tao ng Kristohano, kung magiusa puno sa gugma way panagsina. Pagkatahong nalang gayon nga